Ay, padulong na daw si Susan diri. Dugay na baby makita ni Susan. Pakita na ko ninyo siya ha. Kabalo mo mga guys kanang naigwapo sa likod. Naigwapo sa likod pero ganiya gingnan ko niya nga hay sa wala ko ni pansin kay madaon niya ta. Kabawi mo diri kung kuan ka mo dili na ba na sila kuan ba nga naibog ka or what. So kanang nagpaabot na sa kong amiga. So ginigabot ako to ipahila-ila ninyo. Abot si Susan. Si Susan ako ng pinaka-amiga nga pinakadugay, mas dugay pa siya ni Lilia. Siya ang pinakadugay, mas dugay pa siya kay Lilia. Pinakauna siya ni Lilia. Siya ang pinakauna niya. Siya pa jud ang akong amiga nga wala mi magbikil, mag-away ana niya. So, mao na. Nanara. Tas kauban ako siya sa balay. Nakauban ako siya sa balay mga 4 years na siguro media ilaluro na ya. Naabot naman yung anak dire. Ya igsuon. Pagabot siya igsuon, nagbalhin na sila. So na naman sa yung anak, pareho ming duha. Tagamandawi man na siya yan. Tagamandawi siya, ako sa Tagalapu-Lapu. So, nakita ay rami diri. So, nagkaila mi ni Susan 2005 sa aeroplano rami nagkita sa airport. Yan mo na to. So, kitang-tang na ko kung pakita na ko ninyo akong lipstick. Mora, nga na ra. So, yan na ako ipakita ninyo yung gabot niya. Mura yung taong ko diri og magkilimos, nagpaabot sa restaurant pa ni diri. 7 Hot Pot restaurant. Yan na Korean restaurant. Diri man ni siya. So kani diri cafeteria man na diyang gawa. Likod na ko cafeteria. So nagpaabot na ko diri ni Susan. Nana Susan diri. Nakita namin ang mga uyok. Mo ni si Susan. Mo ni si Susan akong amiga. 2005 nakita mi sa airport. Tapos hatod karon magkaibigan gyapon mi nga walay away-away ba. Walay away-away. Ato sa sirada na tuba kay kuan bawal man. Asa ni mo nagpuyusan? Birthday si Alona. Birthday ba siyang anak? Nagkauban na ni Susan og balay sa una, 4 years niya to na. Oo. Tapos naabot pa yung suon, naabot yung anak, so naghiwalay na. Kaya di naman masud sa balay. So nagpabiling yung karaan dito ako sa ilalor na. Kumusta man sa tilor na? Okay naman, tiguang mo san. Ay, sakit ng tuhod san. Luin. Sige lang sakit ang iyang kuwan. Iyang tigil. So unya na uban nila kun niya tataw da mga kapobre. Mamakal sa siya. Mamakal kay birthday siya anak. Wala mi ako. Sa wa di ko istorya, wa mi kapalit sa galo. Wa mi kabalo bi kalit ra man nagkuan si Grace. Trabaho ban ay hudes meron bantay sila sa iro. Unya nagabot dito surprise na ko sila si Uy ani Susan mga guys. Hindi tingin yung bulay dili na po koy. Kami sa likod. Likod ba? Ako kas bila no. Turinot kay direct magkuha kag cargo. Kay lako. Mo ni balay ni Susan dili. Mura ra po sa gamo ako. Wala nag Pilipinas ba? Pilipinas. Dagan po hinangir dili. Dagan kay mga inani. Gipawi sa pagtigil san uy. Ito sa sud kay.
Nga naman gid kay pati mang inita diri sa panahon karon. Tagtangon sa kong chinilas kay kising agay bilang. Kisingot man. Sin. Kuha sa kanit mga kapobriha. Na ako diri na birthday mi diri. Muna mo bala. Tanaw diri kay driver ba ni sa YouTube yan eh. Mamatay na lang ko di na mawagtang video. Diriling ka, Sa tinuod ba yun, mamatay na lang ko ang akong channel di na mawala. May ka pang mamana. Papamana ni mo. Diri ko likod san. Masam di ka. Hello, ya. Amo sa laset, gawin kayo. Okay ra na sa ni. May na. So mga Kasi ate, oh. Wala din ari serberya. wala ako kagawas, ugma pa. Ay udi ay kay kuan man tumubantay sa iyang Oh, kuan. halo. Asa may muloy? Wala nang danaw ana. Teras Bixin na. Ay. Anak ni Susan si Bixin. Ah. Magbulag-vlog sa mi kay ngano, forever ba ni among channel di mo wala mamatay na lang lagi ko di mo wagtang. Sus nakita ko tutoy sa no. Singa ka. Napaday kay Tutoy. Na may gamay. So nagamay na lang kay akong tutoy nabilin. Nga naman to, gagool man, goal man ka ato. Tungkol lagi sa English niya. Tungo sa English na ko. Ano ba? Nagka-misunderstanding ni madam. Ah. Cake, birthday cake. Kung say flavor. Masarap ba yung cake? Sige, taro. Mao na mga kapobre, tanong cake. Punit lang mo. Slice, slice. Punit lang. Saan pag punit, guys? Diras Manisa ang bagagnaong ni Kaon. Grabe sa Sige, sige, Jiki ko. Ang dali. Baga nagnaong si Wani. Mas baga ang may patek home, oh. Hala. Ikaw man dahil na. Ato si Susan. Ato tura ang nag-birthday party. Birthday party. Grabe sa birthday party, ay. Tara lang. Kapo, oh, nag-birthday. Happy birthday, Bixen. Happy birthday, Bixen. Bila na ka? Bila na edad di mo? 26 na siya. 26 na sad ka? Ay, tiban, maguwang di ay ka, no? Og man. Usa ka buwan. Gani. Welcome sa inerasyon ng Tapos, Pisa. Awa, nice kay iyahang Santo Niño. Ang sarap yung pangani mo. Kung makapangataon Na, may Santo Niño. Kalimut yung sanaong ra makaila ko pero Sarag yung pangani. Manay kay Santo Niño. para si Grisa. Pre, kanina ba nagduwa? Ang naong palanggana. Wala mo ko Gusto nag-copy man ng jud mic Santo niya. Niño. Unya. Kasabot og Bisaya, igno siya buguon Nice man kay Santo Niño. Na sila isudan nga. Itsa oy kasabot Baka. niya. Lami, Ikan para sa Pinas na. lami kay ilang baka no. Ako, napugoy Santo Niño, gihatag ni Mama Nay juice. Bernardihan. Na sila juice. Nice kaayo. Gamay lang. Gris na ba ko'y bay, uy Gris na ko'y bay book maabot gikan sa Amerika. Mm. Padalan ko ni RL Real Writing. Unya ra mo to pag naan na. To siya. Ah, you don't believe? Okay, kolas, no need believe. Too hard to believe when you say something. Maabot lagi kita bangayuan ko yung Mugani. address. Pag naabot, diha ra mo storya ka sa amo, okay? Ah, okay. When they are arrived, okay. When they are arrived, listen ng English eh. Sa tarong istorya na eh. Pag naa na ang libro, then dira na ay Bible. Itagahan na kong address Alsaab, uy, kaya ang New York, imong gihatag, wa mo na street. Pilingon ba mo? Undi usin mo tuon may pag naa na pila ka days. Automatic naman to. Dito Pila ka tayo days? sa email room. Pila ka days. Sabi niya, we don't have street number or kanang room number rin. Kung dili, kay welcome center mo na. Insyong, ni ano siya, ano daw welcome center? Inko, Sa email room, tato yung kung sa bulok ka no, ako nabulok, ikaw ang nabulok, kay ikaw may hatag sa address. Tapos na yung welcome center. Kumusta na pa? Kumusin na welcome center. Di, ang welcome center, ako siya giina, welcome center is receptionist there. Ingon siya, ha? I need a street number and room number. Nya, Sakit sa kunti. Inikamot pa dyan mo dito kay inika-deliver. Si Mila pa dyan ang mutanggap. maulog Wala man ka. maulog ipod. Ang gusto ko inuwayo untay padris. Pili ko, sagay kasi niyo mo inwayo. Kay nga no gusto na ko kay naaman ta didto. Akala ko mabali na kagbahay. Pero Biblia man sa to. Biblia ba to? Sana. Ay, basin journal rato, day. Kuan mo siya. Journal rato. Ni book ni biliran sa Ah, ano? dili na ano, di na Bible.
Unsa bangan bili na unsa Ako to? kay nagkaunti. Pura Hoy, unsa to libro pangan? journal na siguro na hindi na Bible. Ay ambot nimo ingano ma-journal man ay. Ganun tagaan kag Biblia. Kiba ka ang person pag itagaan og Biblia, Ah, makasasala jud. sa ingon mo. Kay itagaan gani kag Bahil Biblia sulod ka sa means imong mga sala, babasahon ka basahon og mo Bible. adlaw-adlaw. Kasi pagtuon yun ako dako na lagi sala. Mo gani tagaan kag Bible. Kumana ko kumpisal gris uy. Hoy, Mo mga anak gani alam ni. kumpisal pa kayo Anak-anak kay ka pagtanaw na kami ginusol sa nimo. imong mga sala simula. Mo na ipabasa Mauna nimo ang tagaan. Ikaw unta na kay kag pasaylo daan. Sa imong mga sala. Mo nang Hoy, nihatag pa na kong good Bible. per- oy, Ikaw, kiba ka, pag good- may mo hatag mo good Bible, person na si nakatanaw RL. taon nimo. Nakaingon Dili ka man Bible uy unsang taon kay. Ganong manok mo. Ganong manok. O, sa Book usa of ba di ay Deliverance. Ah, Dilibira. Oh, tama gito ma. Taga kanya libro kay panan kanit bayhana ni wa ni sa saktong dana ni sa tagilid. Ipa straight na sa niya. pagtuon mo na ako manisa. Lagi. kunya di pa jud ka kiba mo basa libro. Ay, Deliverance ba to? Deliverance. Mauna, Kalimutan siya. tuga ka niya. Huwag ka kay ba unsang libro ang iatag din mo. Ang buong masata mo. Bangol mo sa patay. Mention ana. Si RL mo muhatag na ko ato. Mo gani, means baka- ana. Mi friends man na ako si RL good. We don't care if you're friends with him. Yeah. The point is the book. What's The point is the book. name of the book? Kay ba kang anong gitagaan kaniya? Oh. Kanya panglantaw nimo ba? Dili pa purity imong ano imong mga gusto sa kinabuhi. Pagtuon Oh, mo. klaro, Pag sure dia binisay. Oh. Tinuod bitaw usab jud imong gusto sa kinabuhi, maging vlogger ka lang. Unsa ba imong mga gusto? Dili So, pati pa sayop ka. Unsa man? Gitagaan kag libro, tagaan pa lang kag libro kay imuhang faith ba? Layo pa kay wala kay faith sa God siguro. Ako na hinuwi pizza ka. Dili iyang pananaw nimo, pananaw Oh, ni pananaw RL ni RL mo ba na Wa ko na ingon na Ginoo, Ay pananaw. pag ana nimo. ba ni kay kuan ra pa to bright ra pa to. Mangili nami kay Wala na picture ni. kay picture sa Grace. manguli nami mga Dai na si kaigsuon. Mila diri day. See you next time. Happy birthday Vixen. Ako ba ni upload sin isa kuan sa YouTube. Wait. Mm. Dali, Makita mi sa YouTube lon. Oh. Makita mi siya. Shout out sa Mega shout out sa taga Shout Pilipinas. out. Pilipinas daw. Shout out mama na shout out. picture na mi ma. Abu Lahat Dhabi. ng taga Cebu. Mm. Mandawi. Talisay, talisay. taga Talisay ka te? Asa ka sa Talisay? Tabonohong. Suong, Kansohong. Kansuhong, Kimba. So bye mga kapobre, bye. Buyer. Kanto, Kimba. Timer 10 seconds.